Ang ginumanakan ninyo. Pagbasagikan sa santos nga ebanghelyo, sumala ni Marcos. Si Jesus mibiya ni atong dapita og mipauli sa Nazaret nga iyang lungsod og mikuyog kaniya ang iyang mga tinun-an. Sa adlawng igpapahulay miadto siya sa sinagoga og nagtudlo sa mga tao. Daghan ang mga tao didto og sa ilang pagkadungog kaniya nahibulong silang tanan, busa nangutana sila. Idiin man niya hikat-uni kining tanan. Unsa mang matanga sa kaalam kining nabatunan niya, ug giunsa man niya paghimog mga milagro. Dili ba siya mauman ang panday nga anak ni Maria, ug igsuon nila ni Santiago, ni Jose, ni Judas, ug ni Simon? Dili ba ang iyang mga igsuong babae aniya man dinhi magpuyo? Tungod niini wala sila motuo kaniya. Og miingon si Jesus kanila, ang propeta gitahod sa tanang dapit gawas sa iyang kaugalingong lungsod, sa iyang makadugo og sa iyang banay. Wala siya makahimog milagro didto gawas sa pagtapion sa mga kamot, niadtong pipila ka masakiton og naayo sila. Natingala siya pag-ayo nga wala sila motuo. Unya, miadto si Jesus sa kasikbit nga balangay ug nagtudlo sa mga tao. Ang ebanghelyo sa Ginoo. Ay gunit lao, Kristo. Maayong buntag. Good morning and a blessed Sunday kanatong tanan. Palakpakan nato ang Dios mga igsoon. Mga igsoon, mangutana ko ninyo, nakabantay ba kamo niini? Pananglitan kung kanabitawng ikaw, no? Unya tan-awon ka sa ubang mga tao. Unya inigtan-aw nila nimo, kanabitaw nigtan-aw nila sa imong kagalingon, desente ka nga pagkatao, nindot imong pamisti, unya di kotse ka, di sakyanan, unya ang tan-aw nila nimo murabag aduna kay status sa society, tan-aw nila murag adunahan ka. Kaya kahibaw siya lang nindot imong balay, no? Ang mahitabo nga anaa gayud ang taas nga pagtan-aw o high regard diha kanimo. Anaa ang pagrespeto sa uban diha kanimo, di ba? Kabantay mo? Pero kung ang tan-aw gani sa uban diha nimo murabag tan-aw niya yagit man ka, no? Unya tan-aw niya murag pobrehon ka. Dili nindot imong pamisti, wala kay posisyon sa katilingban, ang mahitabo nga ang tan-aw nila kanimo dili gayud taas. Unya kanabitawng kulang usab ang ilang respeto diha kanimo kay lagi tan-aw nila ubos raman ka kaayo, di ba? Kabantay mo ana. Mga igsoon, mausab kini ang nahitabo sa atong Ginoo, no? Ang pagtan-aw sa ubang mga tao diha kaniya ubos ra kaayo tungod kay lagi anak raman si Jesus sa usa ka panday nga mao si Jose. Mao na nga daghan ang wala motuo kaniya.
ug nakaila ang mga tao pag-ayo sa kagikan ni Hesus, nga nagagikan lamang si Hesus sa usa ka pobre nga pamilya. Mao na nga kulang kabantay mo, daghan ang waputuo kaniya, kulang og respeto ang mga tao kaniya, labi na kadtong iyang tagilungsod ngo, kaubang lungsod. Bisan gani no, sa aton mao lagi na atong nabantayan, ang iyang tagilungsod wala gayud mo tuo kaniya ug wala mo bilib kaniya. Bisan pag naghimo na siya mga milagro, nabalitaan nila nga daghan sa gipang-ayo nga mga masakiton, wala gihapon sila mo bilib kang Hesus, no? Mao na nga sa atong ebanghelyo karon sa dihang nagsangyaw si Hesus dito sa sinagoga. Although daghang nahibulong nga mga tao ug aduna sila mga comment ug kasagaran kanila mingon diin man siya niining maong kinaadman, nganong ingana naman siya kamaayo manulti, nganong ingana naman no kahibulo nga nakaayong mga pagipangsulti ug makinaadmanon, asa man siya nakakuha niini? Wala man gani siya makahuman og kurso. Dili man siya masteral degree, dili man siya doctorate degree, pero nganong ingana man kanindot ang iyang pagpanulti. Di ba anak raman siya sa atong silingan nga si Maria ug ni Jose nga usa ka panday? So tungod mga igsoon kay aduna naman sila personal bias kang Hesus nga atong Ginoo, mao na nga maglisod sila pagpaminaw, no? Dili makapenetrate sa ilang kaugalingon unsa ang gisulti ni Hesus nga mga pagtulunan, kay lagi aduna naman sila'y bias. Anak raman na siya ni Jose, nganong maminaw man taniya, no? Mga igsoon mo na gingon nga bisan pag-ugsa ka maayo ang gipanulti sa atong Ginoo kanila, murabag wa effect, no? Wa effect ngano man tungod lagi kay nahatagan naman nila color sa ilang pagkaila kang Hesus. So ingana gyud siguro kung aduna natay bias sa usa ka tawo, bisan pag unsa ka maayo ang iyang gibuhat, bisan pag unsa ka maayo ang iyang gipanulti, our tendency is to shut off our eyes and our ears towards them, no? We have to shut off, dili taganahan maminaw, dili taganahan mo tan-aw sa iyang gibuhat, kay lagi tungod sa atong bias, no? Di taganahan maminaw kanila. Ug mao kini ang nasinati sa atong Ginoo, labi na sa mga tao nga iyang tagilungsod, maminaw man ta ana nga anak raman na siya ni Jose, panday. Ako anak ko sa mayor, ngano maminaw man ko niya. So ang atong Ginoo Hesus nakasabot mismo sa ilang gipakita nga mga reactions. Mao na nga nakaingon ang atong Ginoo diha sa atong ebanghelyo karon, ang propeta gitahod sa tanang dapit, gawas lamang sa iyang kagalingong lungsod, sa iyang makadugo o sa iyang banay. Tinuod mga igsoon, si Hesus gitahod sa ubang mga dapit, sikat kaayo si Hesus, ubang mga tao bilib na bilib kaniya tungod lagi kay daghan siya gipang-ayo, daghan siya gihimo nga mga milagro, no? Sikat og tinahod si Hesus sa ubang dapit, pero sa iyang kaugalingong lungsod wala mo bilib ang mga tao kaniya. Gani ang mga tao sa ubang lungsod, ubang dapit, nagsigi magsunod-sunod kaniya. Kabantay mo asa si Hesus, daghang mga tao nga mag-alirong kaniya tungod kay sikat kaayo si Hesus. Pero mao lagi na sa iyang kaugalingon nga lungsod, no way, wa effect si Jesus. So ma-feel sa atong Ginoo mga igsoon sa iyang kaugalingon lungsod nga wala gayud sila motuo kaniya.
Mga igsoon, nangutana ko sa akong kagalingon, ngano nga ang anak sa pinakadato nga Dios didto man nagpakatao sa usa ka pobre nga pamilya nga sama ni Jose ug ni Maria. Wala ba mo mangutana niini? Nganong didto man gyud sa nagpakatao, nganong dili man sa pamilya sa mga dato? Ug tungod noon niini kay lagi mabaw ra man ang pagtan-aw sa pamilya ni Jose ug Maria sa mga tao, mao na nga bisan siya wala tuuhi ug wala respetuhi sa mga tao. Mga igsoon, siguro kung dito pa si Jesus nagpakatao sa pamilya sa mga dato, dili usab niya masinati ang kahimtang sa usa ka pobre. No? Dato na siya pero nagpakapobre para iyang masinati unsa ang bation sa usa ka pobre nga magpangita og kwarta para ipalit og pagkaon. Kay lagi ang iyang amahan usaraman kapanday, dili man sila makapalit og bugas kung dili mo trabaho si Jose. Mao na nga kini si Jesus mutabang usab sa iyang amahan nga panday pagpamanday para aduna sila'y income, no? Ug tungod niini na sinati ni Jesus ang kapobrehon. Ug kun dito pa siya usab sa mga dato, dili usab niya mabati, dili usab siya mubati sa mga pobre, kay wala man siya kasinatian unsa ang kapobrehon, no? Dato na siya pero mao lagi na dito siya sa pamilya sa mga pobre para mubati siya sa mga pobre nga ing-ani day kalisod ang mga pobre. Gani ang ubang mga dato, mga igsoon, mga adunahan uban, dili man sila usahay mubati unsa ang gibati sa mga pobre, kay lagi wa man sila makasinati sa kapobrehon. Wala sila makasinati kana bitang sa usa ka adlaw mag-memorize ka kanawa ba kay kanon, kay lagi naaman sila. Pero kini si Jesus iyang nasinati unsa ang bation sa pamilya nga one day, one eat, no? Sumana nga nagpakatao, makasabot siya sa kinabuhi sa mga pobre. Si Jesus usa ka dato nagpakapobre para yang masabtan ang kinabuhi sa mga pobre, no? Mao lagi na tungod niini na sinati po niya nga wala siya girespeto. Wala siya respetuhi sa iyang mga silingang dato, wala siya tuuhi, walay ni believe kaniya. Hinuon na sinati niya ang pagbiay-biay, pagbutang-butang o pagbugal-bugal ngadto sa atong Ginoo, kay lagi anak raman siya sa yanong pamilya Jose ug Maria. Pero kung dito pa siya nagpakatao sa pamilya nga dato, siguro daghan gayud kaniya ang morespeto ug motuo. Amen? Tinuod na mga igsoon. O kay wala man motuo kaniya ang iyang mga tagilungsod, mao ni gingon sa ebanghelyo nga wala mohimo og mga milagro si Jesus dito sa kagalingong lungsod, kay wala man motuo kaniya ang iyang mga kababayan. Mga igsoon, unsa man ang moral lesson para kanatong tanan nining atong nadungog nga ebanghelyo karon? Mga igsoon, kita usab adunay mga personal biases ngadto sa uban, di ba? Aduna kita yung mga personal biases ngadto sa uban. Ang atong Ginoo nagpahinumdom kanato mga igsoon karon nga dili gayud maayo nga kita maghupot og mga personal biases ngadto sa atong isig katawo. Kay ang mahitabo after niini kung aduna kay personal bias sa usa ka tawo, mamahimo kang judgmental, no? Mahimo kang judgmental kanila. O kung aduna kanay bias sa usa ka tawo, murabag imo nang gi-box ang usa ka tawo. Mao na nga tungod kay naka-box na ang usa ka tawo diha kanimo, murag maunag yun na siya
Di na gyud ka maminaw bisag unsa pay iyang sulti kaniyo, no? Maingon lang ka, tuo man taan ang tawhana nga labaw pud ng kuan, di ba? Usahay nga natong reaksyon og dili buot og gusto ang Ginoo niini nga kita maghupot og nga personal biases ngadto sa uban. Kaysa mismo mga igsoon nakasinati unsa kalisod nga walay mo tuo ug walay mo respeto nga tao kaniya tungod sa ilang malagi na tungod sa ilang prejudice o bias ngadto kaniya. Mao ni mga igsoon usa sa atong mga tan-awon diha sa atong kagalingon kay tingalig mostly mao ni ang nag-operate diha sa atong kaugalingon. Kay sa pagkatinuod mga igsoon, kung ang Ginoo ang mutan-aw kanato, ang Ginoo mutan-aw kanimo, kung siyang mutan-aw kanimo, kung maghupot og personal bias ang Ginoo diha kanimo tungod kay maunay imong gipangbuhat, wa gyud mo pasar nato, no? Wa gyud mo pasar nato bagsak gyud tang tanan sa Ginoo. Mao na nga usa sa mga pahinumdom kanato sa Dios pinaagi sa atong ebanghelyo karon, mao ang pagtan-aw usab sa atong personal biases ngadto saban kay kun kuniya kita niini mga igsoon dili malipay ang Ginoo kanato. Tungod kay ang mahitabo murabag mao lagi na aduna nay wall, no? Aduna nay wall, di na lang mo makita unsa kamaayo sa mong tao kay na may wall, na may bias, no? Kay mawala man ang imong respeto diha kaniya ug di gyud kaganahan maminaw niya, no? So dili maayo. So mao na nga usa sa mga hagit kanato sa atong ebanghelyo mao ang pagtan-aw sa atong personal biases ngadto sa uban ug hinaut unta nga dili kini mao ang mupatig babaw diha sa atong kaugalingon kay lagi mga igsuon sa akong gingon kaninyo dili man mahimuot, dili man malipay ang atong Ginoo niini. Amen. Tinuod na palakpakan nato ang atong Dios.